ang ato nga simbahan tungod lagi sa kining gipahayag sa Santo Papa. Pero una sa tanan, ang gipahayag sa Santo Papa wala man mag-usab sa sakramento sa kaminyoon. Ang iya lang gipahayag mao nga unta ang gobyerno muhatag og security sa same-sex union. So yun ang sabi ng Santo Papa na sana ang same-sex union ay bigyan ng security ng civil government kay sila po ay mga tao rin. So yun ang mao na ang gipamahayag sa Santo Papa, and there was no change of the sacrament of matrimony. Atong bantayan nga dili man maghisgot og sakramento ang Santo Papa, kay ang sakramento sa kaminyoon sama sa gilatid sa Code of Canon Law, ato yung basahon diri sa Code of Canon Law, gahisgot kini nga ang ato nga sakramento sa kaminyoon para ragayod sa babae ug lalaki. Marriage covenant by which a man and a woman establish between themselves a partnership of their whole life, and which of its own very nature is ordered to the well-being of the spouses and to the procreation and upbringing of children, has between the baptized been raised by Christ the Lord to the dignity of a sacrament. So gipasabot din sa Canon 1055 section 1 nga ang sakramento sa kaminyoon para gayod sa babae ug lalaki, og kini dunay pangandoy nga makadala sa kalibutan og mga anak, og usab kini maghatag og kaugmaon pod sa ilang mga anak aron mao ang mugama na usab og pamilya. Mo na nga ang Santo Papa, usbon ako, ang Santo Papa wala maghisgot bahin sa sakramento sa kaminyoon, kundili siya naghisgot lamang nga ang same-sex union hatagan usab o kining proteksyon sa civil government kay lagi sila mga anak usab sa Dios. Posible ba masaypan na itong support nila na ang Santo Papa na suporta lang nila sa support ni Archbishop? Tinuod yun na kanang murag na nakuratan sila tungod kay sugod-gud sa sinugdanan gud bisan pagani sa mga miagi nga mga kining pangpahayag labi na ni St. John Paul II unya human pod ni Pope Benedict XVI, naghisgot gyud sila nga ang kaminyoon para ligud sa babae ug lalaki, og kining ang gigamit nga termino mao nga ang union sa homosexuals murag deviant sa kining naandan normal nga pamaagi. Mo na nga sa diha nga namahayag si Pope Francis nga dunay respetuhan ang civil government muhatag og proteksyon sa same-sex union, gatuo sila nga kini dunay kausaban sa sakramento sa kaminyoon, pero wala gyud maghisgot ang Santo Papa nga giusab niya ang panghuna-huna o ang definition sa sacrament of matrimony. So dili ang kabalakang Archbishop alas ba matuo na to? Dili gyud ta mabalaka tungod kay gani ang Santo Papa mihatag lamang og hangyo, appeal to the civil government nga unta panalipdan pod ang mga rights sa same-sex union. Bishop, lang po sabot ba, this is just a matter of contextual interpretation based on the statement sa Santo Papa sa ato ang lingwahe. Kaya ang statement sa Santo Papa gipagawa sa Espanyol, but the interpretation in English then tinagalog. Opo, dunay ang wala ko madala ang kining termino yun nga sa Espanyol, pero doon ako nakadawat naman ko, pero mao lagi na ang termino sa Espanyol in English murag lisod na kaayo, murag murag doon na nay kausaban, gamay nga kausaban sa pagsabot tungod kay lahi naman pud ang gisulti sa Espanyol nya gi-translate diri sa in English. Pero ang punto rin sa Santo Papa mao nga ang gobyerno mo respeto pod mo muhatag og kining proteksyon sa same-sex union, pero wala gyud siya moingon
nga giusab niya ang reglamento, giusab niya ang sakramento sa kaminyoon. Nagpabilin ang sakramento sa kaminyoon nga para lamang sa babae ug lalaki sama sa kung gisulti sa Canon 1055 Section 1 ug wala gyud mousab si Pope Francis ana sa pabilin gihapon ang atong pagsabot sa sakramento sa kaminyoon sumala sa gilagda sa Canon 1055 Section 1. Sa ubang interpretation, labi na sila yung sekta, Bishop, yung sila requesting the government to recognize, meaning, yung ilang pasabot, gi-allow. So, di na mo ipagpasabot. Requesting the government nga kanang respetuhan ang babae o babae, lalaki. But wala na pasabot nga gitugot sa simbahan na tugutan sila magminyo. Mao gyud na ang punto, wala motugot ang Santo Papa pero naghangyo lamang siya nga kining respetuha tagaan og mga katungod protection sa atong civil government ang same-sex union. Nagpasabot ka, Bishop, kay nakita sa atong Santo Papa nga bisan ko naa sila sa kanabang wala sila nasubay sa unsay kahugon sa canon law sa ato, pero tungod kay tao sila dunay kinabuhi, angayan ko sila respetuhan, angayan nila nga ang unsay ilang katungod proteksyonan sila tungod kay aron dili sila mabuli sa uban nga mga tao, dili sila mabaliwala sa gobyerno. Mao ba di ba? Mao gyud ni ang punto, mao gyud na ang punto sa Santo Papa. Tungod kay ang sa Santo Papa lagi ang iya yung gikuan nga kitang tanan mga anak sa Dios. Sama nga ang adlaw mo banag-banag ug muhatag sa kahayag sa mga maayo ug dautan, mao pud na ang iyang gihuna-huna gyud nga respetuhan lang gyud ang same-sex union pero wa magpasabot nga kining iyang gitugutan nga magminyo na ang babae ug lalaki ug lalaki. Wala gyud na sa hunahuna sa Santo Papa. Ang iya lang gyud nahuna mao nga ang civil government muhimo og mga pamaagi aron mahatagan pod og security ang same-sex union. After sa pronouncement, sa statement sa itong Santo Papa Bishop, kasi assessment mo sa entire community sa Roman Catholic, murag, ang uban nga sikta, murag, maingon sila nga, this is the fall of the Roman Catholicism. Reaction. Una sa tanan sa diha nga nakadawat ko og mga texts gikan sa mga matuohon, wala dayon ko motubag gali ang media sa Manila ni nangutana man dayon nako pero akong gitubag dayon og no comment. Kaya ako mismo murag natayog pod ko, nakuyawan pod ko. Pero sa diha nga mibasa nako sa mga pronouncements niya, ako pong nakuha gikan sa kining mga lain-lain nga mga theologians ang statement sa Santo Papa, ako din nakita nga wala din niya usba ang pagtulunan sa sakramento sa kaminyoon kundi gahisgot lamang siya bahin sa pagrespeto o paghatag og kining security, ang gobyerno mohatag og security para sa same-sex union. Okay. So, at least klaro ni sa simbahan, Bishop, na arita sa resultanan, may ito. Tingali akong klaruhon gyud ta. Ang ako tingaling klaruhon nga the Holy Father wala gyud mousab sa sakramento sa kaminyoon. Ang sakramento sa kaminyoon para sa Holy Father alang na gayud sa babae ug lalaki. Ang iyang pagsulti niadtong Oktubre 22, ang mao lamang unod mao nga ang civil government muhatag og security para sa same-sex union. Wala siya musulti nga sakramento sa kaminyoon na kadto ang panagtipon sa pariha nga babae o lalaki. Ato yun ang ipaklaro ha, the Holy Father did not change the meaning of the sacrament of matrimony. He was only appealing to the government to give security also to the same-sex union. Archbishop, reaction ni mo ba sa mga LGBTQ community? Mo na reference ang statement ng Santo Papa nato sa Supreme Court, Archbishop, na lamutan sa mga konsultan. Well, wala ang kung sila mo apply sila dito mo adto sila sa Supreme Court mo nga aron
aron i-recognize pero dili na nato dili ko ana makakomentaryo tungod kay kining wala pa man na buhata, pero ang Supreme Court na ana mo'y mohimo og tingali debatihan pa gyud na sa atong Korte Suprema. Bishop, doon may official statement ang CBCP in relation sa statement sa atong Santo Papa. Doon na official statement. Og ang akong gisulti, mao na karon ang official statement sa CBCP. Tungod kay, sa akong nagikasulti kaganina, sa diha nga gihatagan, doon na nangutanan akong mga text, niadtong Pitsa 22, wa gyud kay kumusulti, og nag-research sa ako, og mitawag ako sa Secretariat sa CBCP, si Father Marvin Mejia, ang Secretary General sa CBCP, og ningon siya, yes Bishop, we are preparing for the statement. Og unsa akong gisulti karon, mao gani ang unod sa gipapahayag sa Secretariat sa Catholic Bishops Conference of the Philippines. Okay. Salamat kay Bishop. Arita sa lain lasab nga challenge sa Simbahang Katoliko sa atuang nga naanda na nga kasaulugan sa adlaw sa mga Santos ug Galaw, November 1 and 2. Na nasayra nato prior to that date, dunay pagsirado sa atong mga sementeryo. Kasi mahitabo sa ato. Doon na ba official nga gipadagan sa atong mga matutuhon din sa Archdiocese sa Osamis in relation sa celebration? As early as the first week of October, I sent already a memo to all parish priests. Ako nang gipadala ang usa ka circular letter, nagsulti kanila nga ato nga paminawon ang tambag sa IATF nga dili kita maghimo sa naanda na kaayo nga pagresponso sa mga lubong, unya paghimo og misa sa daghan kaayong mga tao. Gani ako naman tang gisultian nila nga ipaskin na sa mga menteryo nga walay dili abierto ang mga menteryo gikan sa Oktubre 29 hangtod sa Nobyembre 4. Pero ako po nga gisulti sa mga matuohon nga mupadayon kita sa paghalad og mga misa tungod kay sa pagtulunan sa simbahan nga gipagawas labi na gayud ni Pope Benedict XV niadtong August 10, 1915, mingon siya nga ang mga pari mohimo gayud og misa, tulo ka misa sa Nobyembre 1 o Nobyembre 2. Busa akong giauhag ang mga matuohon nga bisan sila dili makaadto sa menteryo kay lagi sa Nobyembre 1 ug Nobyembre 2 apan sila giauhag nga muhalad gyapon sa santos nga misa sa ilang mga intensyon kay ang pari magmisa man. Mo na nga bisan sirado ang menteryo pero nagpadayon ang atong simbahan nga muhalad sa santos nga misa. Kay ang circular pod ni Pope Benedict XV niadtong August 10, 1915 gahisgot man nga pwede nga sa sulod sa tibuok Nobyembre atong handomon o hatagan og pag-ampo ang mga kalag sa purgatorio. Ug mao kini ang gi-revive usab ang circular letter bag-o po na kong nadawat 2 days ago, nag-remind nako bahin sa unod sa gisulti ni Pope Benedict XV niadtong 1915 ngang tibuok nga bulan sa Nobyembre atong ihalad para sa mga patay. Ug mao tingali na nga mag-ulhos lang tingali ang ato nga mga matuohon nga moadto sa menteryo aron sila makahimo gayon sa ilang nga mga panaad o mga intensyon para sa mga kalag sa purgatorio. Archbishop, klaro nga ang atong pagtuman gipugnan ng pandemya no. Pero ang simbahan wala pero papugong dinhi mo yung pamaagi na makapadayon ta ni atong pagtuwa Archbishop. Tinuod ka na, gani, kanang lisod yung kaayo ron. Ako yung nabati, ako yung nasinati. Nga lisod yung kaayo kining panghitabo karon sa atong pandemic karon niining COVID-19. Lisod yung kaayo kay wa man ta, di man ta makakita sa ato nga kontra. Ang importante ani mao nga we continue to adhere, observe the health protocols. Pananglitan ron wearing of mask, nya social distancing, unya kining panghunaw og alcohol, unya
kining although wala gyud ang simbahan sa kanunay gyud agresibo gyud kita nga gani mingon man ko nga maningkamot gyud ta nga at the same time magmisa ta pero keep maningkamot pud ta nga mo observe gyud sa health protocols. Mao na nga atong yung gihangyo nga dili gyud ta magpundok og daghan kaayo tungod kay ang lagi ang sakit naaman dinha sa wa man ta kailagod kun kinsa ang nataptan na unya kuyaw gyud kaayo kay kini mo patay man gyud sa mga tao mo na nga observe health protocols unya tungod sa pandemic kita murag napugngan nga mupundok pero at the same time ang simbahan nangkamot yun nga magpadayon sa pagserbisyo sa katawhan labi na sa pagsaulog sa santos nga misa. Oo. Ang kining adlaw na kining regular na adlaw Archbishop din sa Baydilebe o 4 siya naman. Pero ipugan dapat 30% gyapon sa ang makasulod sa cemetery Archbishop. Una sa tanan kanang doon na gyud tay total man ang pagsira sa sementeryo. Ang gitugtan ang pagsimba nga 30%, pero diri sa doon naman tay gi-agreement naman ni Mayor Ando Waminal dinhi sa Usamis nga kita dinhi 50% ta kanang ang kinahanglan gud nga doon na gyud tay kining panagsabot o kining good relationship sa atong LGU aron kita magkaistoryahanay bahin sa unsay mayong buhaton dinha sa mga religious activities. Og ako niadtong dunay panahon October early as October of this month nagkaistorya mi si Mayor Ando Waminal mga dulan sa 2 ka oras gikan sa alas 4 hangtod sa alas 6 nya among gisgutan ang bahin sa health protocols ug uban nga mga kalihukan sa simbahan. Mao na nga I am very grateful to Mayor Ando Waminal tungod kay iya gyud ko nga giistoryahan po niya moapil man gud unta ako ato niya tong meeting sa mga kining drugs bahin sa drugs unya na nakalimot man kog atin sa drugs na hinon nga meeting tungod kay gipasulod pa man ko sa iyang opisina unya didto sa iyang opisina gahisgot na hinuon mi bahin sa mga panghitabo sa syudad bahin sa mga reglamento sa health protocols unya bahin pod ug unsay buhaton sa mga nangayo pod siya og guidance aron unsay buhaton sa mga religious priests mga religious gatherings unya mao na nga niadtog yung yugtua mapasalamaton kayo ako tungod kay that was a very productive discussion and sharing with our Mayor Fernando Sancho Ando Waminal. Okay. Sa Tibok Archdiocese, Archbishop, naman din ang sa misa mo. Tibok November. Ang sa ako nang gikaingon sa akong sulat circular nga gipadala sa tanan nga mga kaparian sulod sa Archdiocese sa Usamis, ako gyud nga giklaro nga sa tibuok Nobyembre, sa bulan sa Nobyembre, ang mga misa ato yung ihalad sa mga patay, mga nangamatay unya ato pod nga giawhag ang mga katawhan nga mag-ulhos og adto sa sementeryo nga dili gyud magbunog gyud nga daghan gyud kaayo mo na nga gikan sa gani mingon naman ko nga karong Oktubre 23 atong buhaton ang pag-ampo sa mga kalag sa purgatorio. Mipagawas ako og kining usa ka pahimangno nga dunay gyud nobina para sa mga kalag sa purgatorio unya ato kining iampo gikan sa 23 hangtod sa 31 Oktubre 23 hangtod sa Oktubre 31 unya gikan sa Nobyembre 1 hangtod sa Pitsa 30 giawhag nako ang matuohon nga mobisita sa mga lubnganan pero dili magdungan muna nga dunay gitawag og kining ulos-ulhos aron ang mga pari pod makaserbisyo makahalad yun unsay importante para sa katawhan sa Dios. Kung pasabot, Bishop, mga mga kuhon na nagtanaw ng minaw karon, dili pa sila makaadto sa sementeryo sa naanda na nga pizza, pero pwede sila mapadanga og mga pag-ampo pamisa sa mao nga pizza kay magpadayon man ang atong misa sa simbahan. Ang una sa tanan akong giklaro gyud nga kay kadaghanan gyud nga magpamisa pizza 1 man gyud o pizza 2. Muna nga akong giawhag nga magpadala gyapon sila
ipadala gyud po nila ngadto sa mga parokya ang ilang nga mga intensyon og misahan kini sa pare. Pero sulod sa Pitsa 3 hangtod sa Nobyembre, katapusan nga adlaw sa Nobyembre, pwede sila nga mag-ulos-ulos nga mobisita sa mga lubnganan silang mga mahal sa kinabuhi. Okay, so atas na klaro na, no? Okay, speaking of kaning pagtuo, Bishop, hisgutan mo nga nagkahistoryahanay mo ni Mayor Ando, nahisgutan mo na katong mahitungod sa itong bell sa Bukagan in relation sa gipanaghiyak kini sa simbahan nga nawala na sa taas na panahon. Kini ni ang unsa ka po'y plano ni sa LGU nga mabalik sa simbahan, ilabi na nga naani sa lugar nga maisip nga tourism site sa Ozamis. Sa pagkatinuod na usa ni wala gyud ko ka istorya bahin ni Mayor Ando Waminal bahin sa kining mga lingganay dinha sa Bukagan Hills. Pero ako naman tong ginaanta to sa akong kasing-kasing kay dugay naman nang naagyon unta nga akong i-discuss niya. Pero ang ako lang hangyo mao nga kung ma-develop na nato, akong hangyoon ang mayor nga kining ang intensyon gud ana ni Bishop Barilla nga doon na sila memorandum of agreement nga murag gi-entrust ang kining lingganay sa dakbayan sa Ozamis aron bagtingon kini sa alas 6, alas 12 o alas 6 sa hapon. Pero murag nawala ang intensyon, pero akong gusto nga mabalik kining maong intensyon aron mao kini ang muhatag og kining pahimangno or pahibalo nga miabot kita nining mga orasa. Unya kung mahimo kini, kung ma-improve ka ng dinhang lugara, nindot yun kaayo kay usa kini ka tourist spot. Dagko yun kaayo na nga mga lingganay dinha, pero ang usa kuno nawala na kuno. Unya ang kining ang duha murag nangawala pud ang ilang para kining bagting-bagting. Ambot og unsay mahimo na to ana, pero kining nindot yun na kaayo nga atong ibalik tungod kay kung buhaton kini sa local government of Ozamis City, nindot yun kaayo tungod kay mauman kini ang mupahibalo sa tibuok dakbayan kay moabot man gyud ni sa bisan asang dapita kay bindot gyud na karaan gyud kaayo na ang maong lingganay og kining nindot gyud kaayo na nga mabalik nato kay mao man na ang intensyon sa late Bishop Jesus Barilla nga niadtong tingali mga 1970s maoy gahatag ngadto sa dakbayan sa Ozamis. Okay. Salamat kay Nana Bishop. Dari ko sa importante sa kay Bishop latest pandemic, ang atong eskwelahan sa mga Katolikong eskwelahan, kumusta sa pag-open nato sa blended approach, and then kumusta ang support sa government ngadto sa mga Catholic schools? Una-una sa tanan, akong pasalamat sa Secretary of Education, ingon usab sa highest governing body sa CHED, kay sa ako nga mga text, sa akong mga post, ilag yun nga gihatagan yun og pagtagad. Busa pasalamat yun ko ang EEC, kining EEC para sa subsidy sa mga sa private schools, kanang nalipay kay ko kay kining gitagad yun yayo, gitagaan yun og panahon ni Secretary Briones. Ang sa kinipong tertiary education subsidy para sa college, gitagad yun po og maayo dito ang atong eskwelahan dito sa kining Calamba, sa Sacred Heart College of Calamba. Nalipay ko kay gitagaan yun og pagtagad gani dugay man kayo nga wala mahatagan og kining kanang ato klaro lang yun ni wa ba mo bayad ang gobyerno ba, wala mo bayad ang gobyerno niadtong first semester sa 2019-2020 nya second semester sa 2019 sa 2020. Pero sa diya nga atong gipost nya naghangyo ta nga unta i-release, gihatagan gyud ayon og pagtagad sa atong CHED. Mo na nga salamat kaayo, salamat pod sa atong regional director kay siya pod ang mitabang nato unsaon nga mapatigayon ug mapadali ang pag-approve sa request nato. Mo na nga nakalimot lang ko kinsay atong regional director sa dinhi sa region nato, pero doon na mong usa ka kining radio commentator pod o radio announcer nga ako pong gi-connect niya ang akong hangyo og iya pong gipadala dito sa Cagayan de Oro. Muna nga salamat kaayo
unya kining hangtod karon nag-release na kami dito sa mga scholars kay tag kuan ba na tag 40,000 ba na ang ilang madawat, tag 40,000 pero minusan sa ilang tuition tingali ang uban makadawat og 30,000, uban makadawat og 27,000. Muna nga daghan gyud kayong akong gipirmahan nga mga cheque o gi-release na kana labi na karong Lunes, murag mahurot na gyud og release nya. Salamat kaayo sa media sa inyong pagtabang pagpahigayon aron ang ato nga mga scholars mahatagan gyud sa ilang what is due to them nga tungod kay kana first semester pagud na sa 2019-2020. Pero tungod ninyo media, tungod ninyo mga katawhan sa media, ang akong hangyo inyong napadala o tungod ni ana mapasalamaton kayo ako labi na gayon usab sa atong chairman o sa ato nga Secretary of Education. So, nabatin ba sa mga Katolikong tunghanan itong kalisod yun, Archbishop Newman? Ay lisod yung kayo tanan kay kung naglisod ang public schools bahin sa kining bond papers, mga printing materials, mga unsa pa na din ha, mas pagyud ang private schools. Kaya ang private schools naningkamot lang biya para mabuhi pinaagi sa subsidy kining gitawag og EEC. Kung walay EEC, di man gyud makalihok ang mga private schools. Muna nga ako nagkatawa ko sa akong do naman ko mga igsoon pod nga teacher pod sa Sugbo nga nangayo sila donation bahin sa bond papers. Nikatawa ko tungod kay doon na ba na sila MOEE, how will you call it? Ang kada principal doon na gyud nay kwarta gyud nga ipahigayon para niini. Namang gyud nay budget. Mo na nga nikatawa ko tungod kay ngano man nga kining mangayo pa man sila donation asa man di ay ang budget sa gobyerno. Mas maluoy pa ta sa mga private schools tungod kay kini paningkamot ramang gyud ni o ila ramang gyud ning ilang ang kuhaon nila nga kwarta gikan man gyud sa EEC. Muna nga lisod jud kaayo ang mga private schools pero sa gihapon nakatabang gihapon ang gobyerno sa private schools pinaagi sa EEC. Hinaut unta nga ang pag-release usab sa subsidy hinaut nga mahimo kini by the month of December or January. Bishop, kumusta ang ato ang blended approach sa mga eskwelahan? Naglisod jud kaayo ang atong nga mga teachers. Unya tungod kay duha man ka alternative ang gihimo. Either ang mga parents mo'y mukuha sa kining modules or ihatod ngadto sa mga balay-balay ngadto sa mga teachers. Ato kining gihimo ang uban nga mga schools pananglitan ron sa St. Michael dinha sa Tanggob, ang mga parents mo'y muanha mag-ulhos-ulhos gyapon kay kining observing the proper health protocols. Pero dinha sa panaon, believe kong Ma'am Baby Galieros sa iyang mga teachers kay iya gyud nga kining iyang giawhag nga dunagyoy motor ang iyang nga mga lalaki nga mga teachers ug mo'y magtuyok-tuyok sa kabukiran aron kada semana inig Lunes, Martes maoy pagpanghatod sa mga modules ngadto sa mga estudyante ngadto sa mga parents niya. Nalingaw ko tungod kay ingko nakaila ba di ay mo tanan nga mga balay sa mga sa mga inyong mga estudyante o ningon sila amo na nang lookout Bishop, pero ang nakaanindot mao sa panaon ang mga teachers gyud magmotor moadto sa kabukiran aron pagdala sa kining mga modules. Pero lisod jud kaayo tungod kay kining ang mga teachers baya dili baya na kining ang ilang pagtulunan pod ang ilang nakatunan kanang lisod biya kaayo nya karon pabuhaton sila nya dinha gyud munang lisod gyud kaayo ang mga teachers pod. Muna nga kining maningkamot yun ang mga teachers dunay kalisod sa mga estudyante o sa mga parents, mas naglisod pod ang mga teachers paghulma o pagpangandam para sa mga modules. Bishop, wala ba'y nahitabong pagbinos sa ginaghanon sa mga teachers nato considering sa ato ang sitwasyon sa pagkakaroon? Wala no ni kanang wala maminos ang mga teachers, ni minos sinuon ang mga estudyante. Tungod kay kining namalhin man sila sa public schools. Unya kining makasabot pud ta
tungod kay ang dinagod sa public schools, klaro naman gyud kaayo ang ilang scholarship program, pero dinhi sa private schools mo apply pamanta ngadto sa kining DepEd. Dili ba apektado ilahang swelduhan Bishop? Ilabi na nga yung kibra ang enrollment. Sa pagkatinuod, sugod pa sa June, July, August, September, naglisod na gyud mi unsaon pagkuha sa sweldo. Nganuman, tungod kay ang EEC niadtong school year 2019-2020, ang EEC subsidy matapos lamang sa Mayo. Unya kay ang atong pag-eskwela gasugod man niadtong August 24. Unya sa ato pa wala ito'y labot, wala masulod sa subsidy sa school year 2020-2021. Kay ang pagsugod sa eskwela August man muna sa June, July ug sa August pa gyud nga early part diin man ta nangita og kwarta aron masweldoan ang ato nga mga teachers. Naningkamot lang yun, may pagaingnon nga unsay nahabilin dinha sa ispungha nga basa, mo'y gilubag aron motulok pa ang tubig aron makakaon ang ato nga mga teachers. Muna nga sa pagkatinuod ang ato nga panudlanan sa Archdiocesan Commission on Education, murag depleted yun, hurot-hurot yun kay lagi ang gisagubang sa gobyerno ang isweldo unta sa school year 2020-2021 adha man magsugod sa Agosto, later part murag o September na, asa man kita mangita sa sweldo para sa June, July ug August. Unya imong hinumduman, atong hinumduman nga ang atong mga teachers sa private school sa Catholic dinhi modulan og mga 400 teachers. Nga kung 400 teachers ibutang lang nato sa kining ang ilang sweldo mikabat og tag 10,000 raman or 12,000. Sa ato pa nagkinahanglan na kita og almost 600,000 kada bulan. Unya June, July ug August 600,000. 600 times 3, 1.8 million ang atong gikinahanglan aron mahatagan gyud og sweldo ang ato nga mga maestra sa Catholic schools dinhi sa Misamis Occidental. Pila mo ka itong mga Catholic schools din sa Archdiocese? 14 karon ang atong Catholic schools dinhi sa Archdiocese sa Usamis. Bishop, kumusta ang sabot pag-survive ani ang church through sa Diocesan Commission on Education mo nagasuporta para makasurvive ang atong mga eskwelahan? Doon na mapuntay gipatawag nga doon na maguni sa kining sa EEC na may sharing na 70 para sa sweldo sa mga maestra, 20 para sa kining maintenance sa school sa building ug 10% para sa ROE. Nya moabot moadto na ngadto sa kining Archdiocesan Commission on Education. Mo na nga kining ang ato nga 10% mao gyoy naggamit gyud para sa sweldo sa mga maestra. O well, ang atong Ginoo dili man gyud mobiya o sakto-sakto ra gyud unsay naa nato ato pagayong ikapaambit ngadto sa mga eskwelahan. Okay. Archbishop, kumusta man ang lawas sa itong mga teachers? Kumusta man ang wapay nagkang-COVID, Archbishop? Wala man hinuon sa pagkakaroon nga akong nadunggan. Dunay nagkasakit-sakit pero naka-recover man. Unya kining ang ako nga kanang ato mo gitagaan gyud assistance pod ang mga maestra nga magkasakit-sakit, do na mo pud tay gitawag og kining teachers welfare fund nga kun dunay masakit ato gyud na dayong tabangan gyud ang Archdiocesan Commission on Education. Okay, now, so nilig ka na, Bishop, despite sa pandemic, niagyod ang diwa sa pagtinabangay o pagsinabtanay para mulahutay ang tanan. O inana gyud na kay mao man ni ang diwa gyud sa atong pagka-Kristiyanos. Ang atong pagka-Kristiyanos mao man gyud na pirmi ang giampo sa atong Ginoo dinha sa iyang pangamuyo sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 17. Naghangyo gyud siya nga magampo kita sa usag-usa ang iyang pangamuyo mao nga that all may be one. Unya
paningkamutan gyud nga magtinabangay, magtambayayungay kay ang ato gud nga pagkatawhan sa Dios kining sama man kita sa lain-lain nga mga parti sa lawas sa tong Ginoo. Muna nga unsay bation unta sa mga tao, unsay bation sa lain nga mga tao, bation unta sa tibuok nga simbahan nga mao ang lawas sa tong Ginoo. Muna nga maningkamot gyud ta tambayayungay og pagsinabtanay aron ang ato nga mga kalisod matibhangan ug madala kita aron mamaayo ang atong paglakaw nining atong panaw padulong sa gingarian sa langit. Okay. Archbishop, dunay pangutana, no? Gikan sa Bongo Radio. Ang remarks ni Pope Francis may tungkol sa same-sex union, nagpasabot ba kini na okay ang same-sex relationship sa mata sa gobyerno o civil o dili sa simbahan? Una sa tanan, ang gipahayag yun sa Santo Papa nga tagaan nato o respeto ang kada usa tungod kay ang same-sex union ga compose man kini og mga tao. Sato pa di ay tungod kay apektado ang tao, sato pa atong respetuhan ang tao. O wala kini magpasabot nga kining gidawat nga kining usay pangutana ato usbon palihog. Okay ang same-sex sa gobyerno o pandili sa simbahan? Sa una sa tanan hanghangyo sa Santo Papa mao nga ang civil government mohatag og proteksyon, pero ang union sa kining same sex wala gyud tuguti sa kining simbahan. Okay. So, tingali, Bishop, no, nakatagang lamdag ang mga nagunang binisintanan sa mga kaigsuunan, labi na ng kasamtangan ng sitwasyon karon. Tingali, kung doon kayo gusto ipaabot sa mga matuuhon, magikan sa buhatan sa magbalantay sa simbahan, isipanakopsad sa atong mga panaginabi karon, hindi ko Una sa tanan akong klaruhon ha nga ang atong Santo Papa wala mo encourage sa same-sex union. Wala po niya usba ang pagtulunan sa simbahan bahin sa sakramento sa kaminyoon. Ang iyang gisulti mao lamang nga ang gobyerno mohimo og mga pamaagi aron maproteksyonan pod ang mga katawhan, ang mga naa sa same-sex union. Sato pa ang Santo Papa wala mo usab sa kining pagtulunan sa sakramento sa kaminyoon. Unya ako pod nga i-encourage ang mga katawhan nga kining atong ipadayon ang ato nga pagampo sa mga nangamatay. Unya muhatod kita sa atong mga intensyon ngadto sa simbahan tungod kay ang pari magmisa man sa pitsa 1 pitsa 2 mga tulo ka misa sama sa giauhag ni Pope Benedict XV niadtong August 10, 1915. Unya mao na nga i-encourage nako ang katawhan nga muhimo gayon sa mga intensyon sa pamisa. Unya ang tibuok nga bulan sa Nobyembre atong gihalad para sa mga nangamatay ug pwede kita nga mobisita dili tingali sa pitsa 1 ug 2 pero mag-ulhos-ulhos aron dili gyud buno dili gyud tanan ang muadto sa lubnganan kun dili magamay-gamay tungod kay hinay-hinay man ug dili man tanan nga magdungan og adto sa mga menteryo. Hinaut unta nga kita mopadayon sa tong pagtambayungay unya akong hangyoon ang katawhan nga bisan nining pandemic sa gihapon kita magmaampuon musimba kita unya atong paningkamutan nga ato gayon nga madala ang ato nga mga intensyon pinagi sa tong lunsay ug tiunay nga pagsimba ngadto sa Ginoo. Salamat ninyong tanan. Hinaut-unta nga ang Dios magauban kanunay kanato. God bless. Mabuhay ang katawhan sa Misamis Occidental.